Sangyat na ganyan kadlaw, nakita na po pinari niya. Murag yapon na si Nina, guys. Ano, papa? Ha? Hindi ko lata. Oo. Dito sa mularga, guys, dyan ng ihapnig din ng higdaanan. Pero tabunan raman anak. So good morning atong tanan, guys. Ka-prepare na may alas 2 pas still na mata. Pero iya dyan nang before man na sa lakaw yung ipusin pa man yung higdaanan. Ag-charger ka na? Dili na ako. Na ako charger this bag. Basta ibaw ning charger ni mo, nak. Ngit-ngit pa lagi, guys, kita. Inuo ko karon yung dante na mo kay Ba nga? Wala ko sila din. uban-uban ni ate kay amin na bang ti, nak. May uban-uban ni ate. Hilak man ta. Wala na akong hilak ang asa. Ngit-ngit pa, guys, kay tablin ba? Ikusugra ba kayo ng mga ikaw na lang mag-helmet, nak. Trabaho na mo kada weekly. No, sige makaghilak. Sipon ko. Gilak sa, guys. Dini among trabaho, guys, kay wala pa mi maka kuan og yang signal dito sa iyang boarding house. Pa mi maka pakunik. Pero makunik ka na di na siguro ka maguli-uli, no? Oo. Wala na po kung lugar nga. Hindi magapag ko nga. Gusto ba mo ting education? Dapat kuan. Dapat stable nga. Lugar. Pinanglalagyan na stable nga lugar yan. Nauwahi na mamig pangita o boarding house. Pero okay naman kaso yung boarding house, guys. Naso lang magpakunik ra lagi ni PLDT wifi. Sa nilang laban ng Mami, mother ako, ma. bye, love you. See you next week na po. Pwede ba mag-umusa ka, bro? Pura ni hatod. Hi. Buntag. Abo ko yung pagkarito. Sara. Pura na siya hatod. Sa taas, guys, kay bugat po ni siyang bag. Nanira ka, oh. Muna, bye-bye. Bye. Kinam. Mga tao din. Hindi lang, gaya, at least ihatod ramang ka na mo. Kapag ang pinituwa ka ng imong ID ba, mas inagkuha ni mos bag, masabi. Dili lagi. Yeah. Ano masabi Dili, man? dili ka nang, wala matakaybaw nga ka nang katibitaw, puntayin ni siya, oh. Kaya usahay ka ni mo, hilos ba? Yung mga asan, pagka mapahimo na pagka na yung ID. Hindi man ako. Hindi naman. Higda ka. Oh. Hindi na okay, ma. Dong. Di rin na lang ka magawa sugpo, ano, di na ka magkuot-kuot ito. Hindi, lagi makayguba. Di ba lagi na, magkuot? oh. Di ba magkuot na kada anong Hindi, sa sisiyo? game, ginanay na na ako. Punta na din mi, guys. Mga pila ka, buwan ba naman yung antos. May na? Kutrobe. Mamay na. Bye.
Sa ate. Ina. Eh, sa oras na umalit ito sa papa. Ina. Uy, duty pa ron. A few moments later. So guys, gikan dai mi naghatod ni Crystal ja ning ngani Pugos Garden kay aron taas sa guys no. Usa ka dangaw kapin no. Ang taas ah. Hindi na pud sa dia. Taas pud kadto siya na. Nanay daghang kadto mga ning bunga guys tapos pikas to ah. Ja malagi guys naluoy ko ni Crystal kanang magsiguli-uli kay kuan lagi kanang ngita lagi signal kay arang lisira jud ang signal dito sa Dumaguete manang mga estudyante dito galisod dit sila manang naay magpa-signal dito kinahanglan ka magpataod pa ka og wifi baron or plan nga na nga PLDT. So wala man koy laing mahimo ha madyo sang kuanon guys kay pinaka importante din ani dyan ang ijahang kanang wifi kay magnama sila online class ja manang stress kado siya magnahuna ba sa na ni ma'am online class ma. Jaw mo adto pud to naman tining kumin ka mo adto downtown. Puno jud ang downtown ladyo ra man to sa Liplaza ra man to dapit. Ladyo ra to sa jang boarding house, ladyo ra to sa Nuruso. Jaw gabi inas ja mo adto. Delikado pud nang ana laman siyang pangitaan og pamaagi ba nga patauran sa na wifi. Manang mula ka ko ron guys kay mangita ko og kuan. Mangita ko kanang para pataod sa jahang wifi lagi. So mangita na lang jud kog pamaagi guys nga mabutangan lang jud sa wifi. Ja makalipay lagi ning atihang garden kay kani aron nang tag-asa na ah. Ja ang palaya dari nga duha guys ahon na sang gi kuan kanang giprito na namo gahapon. Among gipamahaw. Wan ako nag-vlog kay Domingo lagi gahapon guys ja. Saba ka dula ba sa Domingo. Ja makakita na mo na irang taasan na siya guys na. Jag kari ni sanjad das juta dia hapit na sanjad. Hapit na sa musanjad sa juta. Musanjad pa jud ni siya guys kay bata pa man eh. Sanjad pa jud dadtos bus. Natong cellphone kay mura maga kuan ga up kay na. Ja mao da guys halang po mong ipakita dani sa hangkuan kay ganahan man jud ko mo update din jud dani kay natoy daghang nangutana sa kuno lagi ning kani kuan siya ang palayang bitin so ato ning kuan guys tilawan na nato ni ato ni sang lutuon pwede ba na sa butangan pud kanang putangan og itlog ja guys mula ka sa lagi ko kuha karon kay narantaasan na pud ni siya na. Ja arang daghana dadto guys bag upang tubo ag uban. Nakita ra mo na daghang kadto mga bag-o mga ning tunga ba. Ja mapuno jud na siya daha kay daghan man kadto mga bag-o mga ning tunga. Ja maghinahinay sa ta guys kay kuan. Ja ni Mrs. Zen ha karon ag asawa sa kanang panday ni Rubin. Di ko no maka duty. Gawat lagi pug ko nga moabot ja pa man moabot alas 8 na pa man moabot. Di matong karon in chat siya nga kuan di maka-duty man mo lang mga tuon tong si kuya kay naman sa papaidi pwede raman sa papaidi mo assist niya basin og maka kuan di mo duty si kuan ja guys kay padung naman ta kog asa foundation kay mangutang lain ta kus asa guys ja kahit man og message si Ma'am Bisminda nga nas jay gihatag na pud nga blessing para li kun ipakunik ni kuno wifi ni Crystal so timing food guys nga way panday ron manang madto ko Dumaguete. So guys dyan na po yung another blessing nga gisint si Ma'am Bisminda para ipataod og wifi ni Crystal PLDT wifi kanang nakaplan. So naghatag na po siya para ipataod mo ato na po Dumaguete ron guys kay kuan ning message di ay ag asawa sa kuan lagi nga wa sila trabaho ron sa kusina. So timing pud nga kuan magsint na pud si Ma'am Bisminda para guys kanang patawad og wifi so dari ko agi guys kay ni mga tao dito speakers. Salamat kadto Ma'am Bisminda.
Diya guys, ganihang gihatod si Cristel. Diya karon kalit-kalit ra pugong adto dito guys kay magkataod lagi mi og mag-inquire mi dito og wifi. Jogging. High blood. High blood. So, biglaan ra ning balik og dumakiti bitaw biglaan ra hangad to guys kay kuan. Biglaan ra ni kay kalit man og hatag si Ma'am Bisminda para lagi pa kunik og wifi ni Cristel. Daghang salamat kadto Ma'am Bisminda. Diya guys, kay mas makatipid ra man og kanang mura ra man pud ag motor ra may among bayran. So ang bayad dari sa motor 260. Diya mura man gihapon guys kay nagabot dito mamasahe ra pug ko og kanang tricycle. So maano na magmotor na lami kay timing pud nga diop ni Papa Idi. Shout out. Shout out. Mga taga-Liloan. Tagaliluan boys. Shout out. Si Mrs. Domingo, si Jessica. Mrs. Domingo taga Kaway taga Tagaliluan na taon siya. Nya Mrs. si Jessica nga butan. Pulanag. Pulanag bang Pulanag ni. Pilipinas. Saan na Pilipinas? Bitaw ya sige ya. Hala ni daghang isda oh. Tarigat. Sa pulag ikog. Oh, dili ko na. Ay tamarong. Ya dadul na pud dito yang taga Dumoy dito. Ay. Panaog gud na, ipanaog pa na. Ipadung pa din na dos tanawan. Bitaw, ni okay ra sa kay burog. Wala man patay og. Nice. So na mi guys, sa kapadung na mi dari sa taas. Ganihan ni saka pug kudani guys kay mo lagi to ang yatod si Cristel. Diya mo lagi na biglaan ra ni kay wa lagi mo sipot taga mohang kuan kanang panday. Malas 10:30 pa mo larga. Linong kay dagat. Yan na pabuha. Atong labo. Labo ba nga isda? Isda sa bato. So, abot namin guys, alas 11 kay sakto dito alas 11. Galakaw to ah. Ngara sa ngibon tadan dato sa ning agi to as gate yan lakaw sa diha. Nana oh. Wow. Guys, ang giat gid ang kadlaw, nakita na pud pidari dia. Murag gyapon na si Nina, guys. Ang papa. Ha? Sikol na ta. Oh. Alang is still gari, guys. Pas ko gani sa mula ka oy. Ang labi No, naman. kayo niya basta ko si Nina Simon. Wah.
Wala pa kuno mi og form kay kuan 3 to 7 days pa makunik. So di pa kuno mi magbayad kay inyo ra kuno magbayad og kanang makunik na. Kay mag-fill up sa mi og form kay surbihon pa ni ag lugar sa ijanggi boarding house. Unsay kusog didto nga ano say kusog gani nga imbi kaning 200 ba or 50 or kaning $600 na, may 600 apoy 400 lay kuno ijang ipakuha ni mo na. Rented naman na. Nag once Crystal guys nag fill up Ihatag mo. Diya, ma'am ka ng pinahanglan pa dyan 3 to 7 days pero 3 days na dyan ko na ma'am kay diri raban sa Dumaguete pero pag mga bukid-bukid abot ko ng mga 7 days pero diri raban sa Dumaguete. So nag-file sa ami og form diyan nga tuon ra ang boarding house ni Crystal. Salamat sa kanina ma'am. Salamat. Salamat. Gapa kay siya. Salamat. So nari ko sa isang boarding house mo na isang boarding house ma'am ka na nalari isang igagaw sa ubos na. So nga ni ka kuha lang isang boarding house ka init. Diya, ang isang electric pa na mo lang ibutangan ka ng lip-lip dito sa babaw ba. Diya mo lagi nang surbihon pa ma'am ug mo nga rin patong taga-PLDT ug unsay dapat nga signal nga ibutang dari. Kaya murag nasilawom jud siya. Pero semento ilawom siya. Diyan, ang cellphone grabe na 17 bar na lang di na ako maka-video-video. Nagipili ni Diyan kwarta ma'am Bisminda. Salamat kaadyo sa imong gi-share nga blessing kanang maghuwata ra siya og wari tong mag-install sa PLDT. Diyan tanawon palagi ni og pila ka MB ba to? Ang mabutang kini ara mahala man to ang 50 MB kay 13 kapin man to unsa mag hunahunaan pa din namo na og pila jima kuan ni bas jahang kuan. Salamat ka ma'am Bisminda sa kuan ja. Ija sa nang aduhon ija hidaan nakagubot pa kay ija pananggi namalit magudbi og kanang tungtungan ang dali sa jahang electric pan ba. Nagto dili sabit para di sila makuan das jang hidaanan. Ya okay ka na ko to na minak. May na Pero ako mga to dito. pahuway sa pud ha. May kasama to ka traffic. Wara ba din niya palusot ha? Trapika na rin guys. Adong nami uli. Ano yung Manila style. Dini pareha sa uslog nga. Paan dari dikit-dikit na nga sakyanan. O, sunahan pa o. Sino nga? Ano, diri lang. Napabaayo na gana, kaya baayo pa rin ito. Ayaw na lang kasala, kipayo sa panahon. Wala na sa trabaho. Oo.